kini manggong mga especially mga fundamentalista tawag ining sects, pag di manggo na sila magkasinabot, mag-iyahay po na sila atakihay, nya pagkaman mag-iyahay po na sila tukod og ilahang mga kaugalingong mga sekta. So tama ni nga before sila magtukod og ilahang sekta, makig-coordinate una sila or contact una sila dito sa mga foreign investors or tawag ining supporter kay para mabuhi ang ilahang sekta. So buti pasabot kung sa ligan na nila ilang membro di na mabuhi kung wala support from outside sources. So mo na nga maningkamot gyud ning maong mga pastor hindi na basta lang panahon nga ang ilang mga supporter from outside from abroad mag-support na sila forever. So mo nang maningkamot gyud sila mukuha og daghang mga membro, maningkamot gyud na sila og maglingla og mga inosenteng Katoliko kay para mabuhi ng ilang sekta og mismo ang ilang kaldero nga butangan nagbugas. Kini ha, dili ako nagsulti ini ha. Mahadlok ng mga pastor mawadag membro. Kay kung mawadag membro mga igsoon, ang pastor kulob ng kaldero. Kung dili ato ang gitagaan og reaksyon kini gisulti nga realidad niining maong gitawag og pastor kay kung gamay ang membro kulob kaldero. Mahadlok ng mga pastor mawadag membro. Kay kung mawadag membro mga igsoon, ang pastor kulob ng kaldero.